kaya lamdag si mong unahuna. Ug tungod natawag kini nga atong bulong nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Ang akong kami duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa halnamong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galam. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang aksuliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tulsoy, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Balik ka ninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tunon. Kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Ellen Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Josh, 37 anyos, minyo, apan way anak. Nagpuyo sa Consolacion, Cebu. Punto medikal kini nga akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa kong asawa. Aron ninyo hisabtan, ingon nini ang mga panghitabo. Ay, kung siguro na yan kumpara sa itong Ay, okay na po di ka? return sa tindahan. Oo, good. Maugid ba yan ni atong plano, love, nga makasal na ta kay Maugid. dugay na ba itang nag-live-in? Mo, siya diyang ulitaw pa ko. Nawadaan kong trabaho. Mao nga naning kamot ko nga magnegosyo. Magtukod og internetan og tindahan. Aron kung maminyo ko pohon, mo niya mamahinga. Kaning panginawayan ko o basa ka. Mani ka. Salamat kaayo, love. I love you, love. I love you too, love. Salamat! Diretso na ulit mo sa reception, ha? Salamat ha, salamat. Uy, duha ka tuig naman day mong kasal. Wa pa man yun mo'y anak. Maog yun. Gusto na baya kong magkaapo. Aw hinoon, naaman may apo sa imong maguwang nga si Joel. Og sa ikatulong nimong igsuon nga si Chris. Pero katong imong manghod nga si Iman, ampot, dili man kuno siya magminyo. Aw hinoon, dili man pud siya hilig anang butanga. Wa pa man ganito'y uyab. Pero, indot man sabgod nga, makaapo migi ka ninyo, Josh, Jean. Nag-ulbitaw mi pa? Ma? Pila na kay kayo nga among giswayan. Apan, huwag pa nagyapon mi makabaton og anak. Pero nagkaunawa na ako. Di ba kanila siya na kalihan ko sa una sa bata pa? Kakuya ko di, love. Nakuryente yan, di ka sa una? Oh, love. Ay, sa una manggod, Jane. Sa dihang bata pa ni Josh, murag 8 anyos pamanting ay siya ato. Nakapunit mangguning bata ag putol nga wire nga naay plug. Tungod lagis iyang kainosente o kakuryoso, iya manggisaksak sa outlet, nya gikuptan ang wire. Maoto, nakuryentihan. Mao ba, ma? May nalanggani kay nakitaan sa maguwa nga si Joel og nadali og ibot ang plug. Sorry kayo, love, ha? Basin mo niya hinungdan kung ano nga dili ta makabaton og anak. Mao di ay na, no? Love.
Love, nakade sa sod? Naana, love. Sud lang. Okay, love. Oh. Okay na ka? Nag-ulam ako sa gisulti ni mama ganina, love, oy. Nakurintihan man di ay ka. Wa lagi ka musulti na ako bahin, anak. Ay, sus. Para kadtura? Dugay naman sabto. Ugo sa pasab. Nalimot ako ato, love, eh. Bata pa kay ko ato. Mauna nga lang ko maghiskot ni mo ato. Inoon, nalipay naman sad ko, love, nga gipabantay ta sa anak sa imong igsuon nga si Chris. Dili na sab taon ko laayan, kay mura naman nagtag, doon na ni anak. Oh, naraman din ha. Usa ayaw nagulgul diya. Aw hinoon, mas nindot masyagid nga naagitay ka galingong anak. Love, noon sumang ka. Kanina naman kasigig alinda sa diha. Love, O pagi ka matug. love, sakit man akong puson, oy. Ha? Nagsakit po ng akong patang. Basig girigla ka. Dili man, love. Layo pa man gud ang akong tingdugo, good. Murag, lahi gid siya, love. Sakit gid kaayo. Love! Recorded by X Thunder Gaming. Human sa mong kasal, excited kaming duha sa akong asawa nga makabaton og anak. Apan, sa wa damha, pila na katuig mi nga nag-ipon, wa paghihapon mi makaanak. Naguol kay nga akong asawa sa dihang nasayra niya, nga nakuryentihan ko sa bata pa ko. Sa iyang pagtuo, nga mo ni hinungdan, kung ngano nga dili mi makaanak. Hangtod nga doon na higayon, nga nagpamati sa grabing kasakit sa pusoon, ug batang ang akong asawa, ug ako gid siyang gipa-check up sa doktor. Ug unya, Dok, unsa may buhaton namon ining gipamati sa akong asawa? Kinahanglan nga mag whole abdomen ultrasound ka, Mrs. Aron ato masuta kung unsa gyud ang imong gipamati karon. Ug aron pod matagaan ka sa insaktong tambal base sa resulta sa ultrasound. Mao ba, Dok? Dawatan ning referral ninyo aron nga makapa-ultrasound mo ugma. Unya pagkahuman, balik mo din niya kay akong basahon ng result unya. Sige, Dok. Salamat. Love, nahuman naman kag-ultrasound. Ikaw na balik sa doktor, ha? Aron nga mabasa ng result kay mangumpra pa ko. Gamay na lang ang atong tinda. Okay lang, love. Ay, gikulbaan man ko kung unsa resulta sa ultrasound, love, oy. Ay, kabala ka, love. Atong iyampo sa Ginoo nga okay ra ang result. Salamat sa pagdasig nako, love. Love, Oh, love. Hindi namday ka. Kumasa man, unsa may sulti sa doktor? matod pa sa doktor nga naay mitubo nga simple cyst sa akong left ovary og 3.4 cm ang gidakon. Og doon na po ko'y mild fatty liver. Unsa? Nagul kaming duha sa akong asawa sa diyang among nahibaw-an ang resulta sa iyang ultrasound. Base sa resulta sa whole abdomen ultrasound, adunay duha ka nakitang gipamati ang akong asawa. Nga mao ang simple cyst sa iyang left ovary ug ang mild fatty liver. Miagi pod siya og TVS o transvaginal ultrasound nga girecommend sa usa ka OB/GYN. Og base sa resulta, okay ra ang iyang ovary pero naay mayuma nga mitubo sa iyang matris pero 0.9 cm ang gidakon. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nakuryentehan ko sa bata pa ko. Usa pa kadto sa hinungdan kung ngano nga wa may makabaton og anak sa akong asawa. Pero dugay naman kay ito.
8 anyos pa lang ko adto. Ikaduhang pangutana. Kining duha ka gipamati karon sa akong asawa. Kining iyang simple cyst left ovary ug ang fatty liver. Mao ba sa ni hinungdan kung ngano nga dili mi makabaton og anak? Ikatulong pangutana. Kining mild fatty liver kayang gibati karon. Aduna ba kalabutan sa pagsakit sa iyang batang ug puson? Matag motunga ang iyang binuwan nga sakit? Unsa mapod ang hinungdan ining fatty liver? May mga pagkaon ba niini nga kinahanglan likayan? Ikaupat og katapusan. Managlahi ang resulta sa whole abdomen ultrasound o sa transvaginal ultrasound. Asa may tuhuan namon ini? Dili ba kini angay nga kabalakan? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Diyos. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Ano sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related ng mga problema. Ay usaman ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist o usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran de kano. Pwede ka ni padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga short steps is important than tag-as og lakang for dali ra kapuyon. Kanang hinay lang pero kanunay. Ha? Ayaw dayong pag-give up kung medyo layo-layo pang imong adtuan. Basta hinay-hinay lang na kay progress everyday. Okay ra gyud na. Kaysa tagas kag lakang nya muhangak din ka, muhunong ka in the middle, dili ka makaabot dito sa imong gustong adtuan. Okay? So, ang ato magtatampo karon lawa si Josh. 37 years old, minyo, pero pa'y anak. Ta Konsolasyon, Cebu. May tungod kini siyang asawa ba to nga na kurintihan, no? So, Konsolasyon, mga taga-garing Konsolasyon, no? Musta naman mo diya, mga taga-garing, no? Og na ko'y gitamdan rin. Musta naman si Bong Mendez diha sa San Isidro, San Fernando, Cebu. Mga taga-Lantawan, Kalingan, sana Lantawan may San Fernando. Katong akong ipakanta sa Channel 47 si Nina Alcosiba o si Genevieve. Mustan man no? O mga Mabanag family, mga apo ni Nelson. O diya sa Sinangkadis o si Berto ba to? Mga taga-Inayagan, naga, musta? Pansakala, Dilima family, mga Konsolasyon Southern Leyte, sugod Southern Leyte, kumusta naman mo diya? Naot nga okay ra. Talot Valencia Karkar from Jessica Ligaw Luison, mga taga Talot Valencia Karkar. Alison family, si Shuning, si Marie, si Rudy, si Sara Aljun, Pia Gise Hazel, Judisa, Ligaw family, no? Maribek ug si Johnny, Inario family, si Arlene ug si Alipio. Ganar ba ni Pantelgan family, no? Gikan kini ni Jessica, Luison. Pantelgan family, si Nestor, Anita, ug si Daisy. Bellamore family, si Alma, ug si Rempson. Annalie Bargamento, Elvera Luison. Reynan Kuninsya, Winnie Kidol, and Hususima Tali. Ug dapat ito nagkuan ako Winero Soros dai ug diya sa pinamungahan ug Albero Kimpan Albero ug si kuan Tess Barliso Caballero no diya sa Bukiran sa Cebu City ug si Gerly Duran diya sa Tomas Opos no Duran ug mga Obra family diya sa Tomas Opos. Maadjong adlaw ninyong tanan diya.
Okay? So, going back to our sender, si Josh, no? Punto medikal ng problema ni Josh. May tungod kay nakurintihan ba tong iyang asawa? Unang pangutana, nakurintihan ko sa bata pa ko. Siya dito nakurintihan. Sorry kayo ha, mix up ko ganyan namin sa drama. Usaba kadto sa hinungdan kung nganong wala may makabaton og anak sa akong asawa. Pero dugay naman to. 8 anyos pa ko niya to. Don't know what was the extent of the electrocution sa imong nahitabo, Josh, no? Pero kining ma-electrocuted ta, ma-shock man ta, makuan mo gani. Maka-apekto ni sa atong inunta panglawas, no? Depende sa extent sa pagka-expose na to sa electricity. Kung dugay na kayo to, 8 years old, nya magpa-sperm count ka, normal rang sperm count. Murag dili tingali tumao, no? Or hinungdan, no? O man ka nag-amnesia, o man ka nagkurog-kurog, o man ka inuntag katumbahon og naakay mga naobserbahan nga nerve damage nimo as you grow older, no? Kay 8 years old pa man kakato. So, tinuod kung kita makurintihan, apektado na nga itong nerve system, no? Kay kuan ba siya? Shock, no? Practice sa treatment and infection nga dili mo epekto na yung mga antidepressant. Amo na nga electroconvulsive therapy. Pero controlled ang amount sa electricity nga mong dapat sa pasyente. O makatambal ni siya og mga mood problem, no? Pero lahi ra man po ninyo na makurintihan ta kay di man nato makontrol ang amount sa electricity nga sa lawas. Kay kung dako ra kayo na mura ka gi-electric chair, okay? Or kanang i-death penalty, no? Sunod nga pangutana, kining duha ka gipamati karon sa akong asawa, kining iyang simple cyst sa left ovary ug ang fatty liver, maubasab ni ang hinungdan nga dili may makabaton og anak. That could be possible, no? Kung na kay polycystic ovarian syndrome o na kay medical problem like fatty liver, no, this can affect the reproductive capability sa usa ka tawo, no? Kay kung ang usa ka babae na cyst sa iyang ovary, most likely apektado ang fertilization, no? So you need to seek consultation sa usa ka OB/GYN, usa ka internal medicine doctor to try to do something about this fatty liver. Kung na-diagnose ba fatty liver cirrhosis ba ron or whatever, kunya sa OB/GYN sa imong ovary, sa ovary sa imong, of course, sa imong asawa, no? Dili ko makaingon nga dili na good mo wala good chance sa usa ka babae nga magbuntis kung na siya cyst sa ovary, but bantayanan gyud kaayo, no? Kay maapektuhan man ang reproductive capability kung naa kay aning problema. Ikatulong pangutana, kining mild fatty liver nga iyang gibati, aduna ba ni kalabutan sa pagsakit sa iyang batang ug puson, matag tunga siya sa iyang regla? Unsa mapod ang hinungdan na ining fatty liver, may mga pagkaon ba ning kinahanglang likayan? Yes, kining mga fatty liver, no, kasagaran ani sa akong mahinumduman lang, this could be secondary to too much alcohol intake, no, especially sa mga lalaki, no. You have a liver problem and then you keep on drinking alcoholic drinks, mga high spicy foods, maka fast track ni or maka enhance ni sa inyong pagkagrabe sa imong liver condition, no? Careful lang ka, naaman tay mga internal medicine doctor nga mga eksperto ni aning mga daghan man tag mga medisina nga maka control aning problema nga fatty liver, no? Mga fatty liver mo deteriorate nyo to liver cirrhosis in the long run ug simbakolag magipatuma, no? Dili lang ta moabot diha unta. So usan is mga hinungdan nganong mosakit ang iyang puson kay ngatong atay baya dayang dapita, no? Ang uban gani ani nga naay mga liver problem, magka-develop ni sila mga fluid retention ug mga abnormalidad sa ingnon ta dugo, no?
internal medicine doctor ang atong duulo na masuta may kahimtang diha atong liver. Back to basic, ang pinakasakto gyud is to submit yourself for laboratory workup. Liver profile, may balaan kung unsa may mga kondisyon diha sa imong liver. Then from the result of the laboratory, mag-guided ang attending doctor kung what will be the next step to do para masulbad ang problema, no? Dili bata pa man mo, si kuan ba ni si Josh 37. So ang imong kuan, imong asawa mo maora pud mong idara, no? Makadepensya lang pipila ka tuig. Sunod nga pangutana, managlahi ang resulta sa whole abdominal ultrasound o transvaginal ultrasound. Asa may mas tuhuan na mo ining nila, dili binimiangay nga ng kabalakan gani siya, no? Kay Ricardo ba yan eh. So kaning duha, transvaginal ultrasound o abdominal ultrasound, kung lain-lain ang reading, kay depende maguna sa posisyon sa pasyente nga mo undergo ni ani nga mga ultrasound, no? Ako nagpa-ultrasound ako bago lang sa akong abaga kay nalisa. So, expert ning mga radiologist mo basa niya ni. Kung unsa man separate ni siya nga kuan, abdominal ultrasound ug transvaginal ultrasound. Tuhuan na to ning duha kung unsa may resulta. So kung unsa i-suggest sa imong attending doctor, then we'll have to follow. So taga dinhi man ka sa konsolasyon na just, no? Duura mo diya sa Danau Provincial Hospital. O kung pananglitag naatay gamay nga extra budget, then we can go to a private doctor para nga ma-check, no? Okay? Hinaot nakasabot ka sa kung speaker ni mo Jazz, no? Abi na kutog ang imong asawa may nakurintihan, ikaw man dito, no? Sa 8 anyos pa ka. So I don't think so nga mauto hinungdan kay kung normal ang imong sperm count, then limti na to. Dugay na kayo to. 37 years old ka karon nga 8 anyos pa ka na nahitabo to, din dili na siya may kwan. Okay, so hinaot kasabot ka sa speaker nimo Jazz ug kadto sa libuan millions na minaw sa itong programa kini akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa atong programa. Hasta la vista until the next time. Bye-bye.